Sa kasong kriminal, kung pikion gani ang titulo sa yuta, mahimo nimong pasakaan og kaso ang mamikiay og falsification of public document. Karon, doon na ba'y tagal ang balaod? Ang tubag, o. Base sa mga desisyon sa ato ang Supreme Court, pikion gani ang titulo sa yuta, ikaw nga agrabyado, doon na kay napu katuig aron pagpasaka og kasong falsification of public document sa nang piki sa titulo. Kanus ama na magsugod ang napu katuig, magsugod na gikan nga narehistro ang titulo ngadto sa Register of Deeds o sa Land Registration Authority. So mao na inyong bantayan kamong mga agrabyado tungod kay gipiki ang titulo. I-check ninyo kung kanus-an narehistro ang titulo ngadto sa Register of Deeds. Kung binsido gid mo nga kana fake, kuha mo og document examiner og source na po katuig, pasakaan niyo og kaso nga falsification of public document.